Dagan ga! Bunal! Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon ang ika 63 nga adlaw sa atong 100 day running challenge. Sa tanang taga-Bugo, kumusta man ang pista ninyo? Okay ra? Lingaw ra? Sadya ra? Maayo kay nalingaw ka sa atong pista. So, ako natugar ko gabi. Pero okay ra kay lingaw ra magyapon ko sa pagkatug. Tagkan ko gidamgo. Di na ta maglangay ga. Udto na kayo. Dagan ako. Ay go. Udto na talaga gikan nga kay ganiya. Iwan buntag sayo. Pero okay na siya. Kinahanglan naman bulog. Uwan ang kalibutan kay kung may tubig basa. Oh, ugad ay. Ayo. May bread eh. Purut na. Kanilang ko tay. Ate. Thank you te. Kaon taga. Gutom man. Ay mo galimot nga. Ang tambal sa kaon. Ang tambal sa gutom. Kaon lagi. Pali naman. Mga tagkaon ga. Dayo na ta. Oh, dito kaon na snack. Udto naman ga bro. Mingaw pa kay kalsada. Siguro ipangkapoy pa mga tao sa pista ba. Lahan kay rogo ani. Bangon sa iyo. Pero okay na. Pagsarap sa pista. Kausar sa katuig. Mulan to sa plaza sa Bugo mga ga. Itong tanaw ng aftermath sa pista ba. Og minsan gama ba no? Ay niliko ko kay no entry man di man po disudlan. So far sagbot ra kay problema mga ga. Pero dili na nabago kay kasagaran gyud sa mga okasyon after na sagbot yun na problema no basura. Dili kay na siya problema nga problema. Ang kana nga problema ang problema ana. Ang kana ra yung aftercare no. Kana mga manilhig gigaman sa pista. Sila eh. Oh, tara yung taga. May entry na po to. Bantay-bantay ta kay. Kasi madakpan na dire. Sutag no entry. Stop over sa dadriga. Kung warrior sa gaga, ibaw na ka. You know the drill. Ambot ka adlaw. Kay siya atong taming og hinagiban sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Si Lord Jesus Christ. Amen. Wala yung daga. Bunal. Wala lang ga. Bunal. Dagan ga. Bunal. Ikaw kung ibunalan. Di ka mo dagan. Tagnang. Finish na ga. Wala ko'y masulti karon nga makapamotivate ni mo ga. Kaya ako usahay unmotivated buko. Pero mudagan ra gyapon ko. So, kung ganahan ka mudagan, bisan pag motivated ka o dili motivated, dagan ka. Kung mahimo ka adlaw no. Hanto sa sunod kayon mga ga. Hanto sa sunod nga dagan. Para mo sa pagsuporta. Ganoy TV. Anoy out. Bunal. See you.